Hello guys, majong adlaw tong tanan guys. So wala ko'y panudlay dito kung sakay sa tricycle kay naay libre nga pap smear o check up diri sa mohang LGU. Sa libre na uno guys kanang ato na ning kuan guys kay libre na. So guys, niabot ako dari guys sa Lagundi. So unahan ra pud sa lungsod sa Oslo, buja na sila libreng pamaypay. So nice ka jo nga nakasuwat sa libre nilang pamaypay guys. Ni Ma'am Irene o si Ma'am Helen, mga buutan diri sa LGU. Oslo na nilag akong buya guys. Salamat. Salamat. So shout out dia sa mga kaldido. Salamat. Ma'am, salamat ma'am. Palab. Maria. Robilin, RUBY. Siringyo. Oh, shout out dia sa gwapo nga taga LGU, nakita na pud ni. 60. 45 tanawan. Ito number, wala eh. Wala na. Oh. Na naman di ako ngan, oh. Oh? Diretso na ako para dili ka kakuan. So tulo na siya ka testing. Yes, ma'am. Wala lagi signal diri ang globe. Normal ra kay kutob man na siya 6. 82 ang akong 5.9. 82 yung sugar. If nag-fasting, ang normal ana is 90 to 110. Kaya 82 ra imo ha. pero nun mara. Normal ra pero ubos siya gamay ma'am. Mas maayo nga kanang mukhaon na jud ka karon kay wala na yung sugar imong lawas. Bali ubos na ba? Cholesterol na grade pa ha. Nagalat lang sa ta. Siguro na sa Shopee. GC ang tawagan na ma'am, glucose, cholesterol o uric. Unya, careful ta ko mag-order ta ma'am ha, kailangan ang imuhang kaninga meter is compatible sa imuhang strips. Kaya na yung uba na order kag meter, lahi ang strips, dili sila compatible, di ra gyapon magamit. Dapat ang brand ane, pareha sa brand sa meter, easy touch, brand po sa strips is easy touch, dapat pareha sila. Buwan. Di mo man napaka ECG of X-ray. Sige, salamat. Sige. So normal na day ko nun siya. Wala thank you do. So normal lang yung ano ko. Normal lang heartbeat, ECG, walang bara, walang namamaga, normal ang cholesterol, okay ang glucose, okay ang uric acid. Kailangan mo lang kumain. Kasi sobrang kata ng diet. Pero may prescription ako for the dizziness. Betahistine, meron ako dyan. Wala ba kayong vitamins dyan na B-complex, saka ascorbic acid. ang galing? Thank you. Yes. Vitamin B-complex. Pero babalik pa ako kay Doc Bigno. Nagpa-x-ray ka ba? Opo. Yung babalik ka sa kanya for the result ng x-ray next week pa yan. Pero sa x-ray result kasi may endorsement ako doon nakalagay sa baba ko. Halimbawa, kahit wala yung si Dr. Erwin, kahit wala siya, sa ano lang, BHW nilang kunin, okay lang kasi sa baba may nakanote. Pag nakasabi doon na malinis ang baga, so hindi mo na kailangang magpa-consulta. Release na ng result, makita normal, you can go na. Okay. Thank you. Welcome. Na mga gamot sa SM Foundation na sila mga gamot, mga vitamins. Ang galing niyo naman. Nag-ikot kami nationwide. Dinaan ng SM. Kaya lang kami naggawi dito kasi may video network. Which is partner din ng SM. Nakausap ko kasi yung ano doon, nag-x-ray Tagalog. Merong libre ni sila guys ha, libre. May MFC pa libre din yun. Oh, may FC daw. Libre din yan yung ano. Thank you. Uli na ko guys dyan. Salamat kado sa mga free na ni siya guys. Na vitamins. Diyan ka nang para sa kuan ni siya guys. Yan para di ko no sa ang pag-diet ba. Wala na mao. Diyan na yung mga libre nga mga MX3 na. Hala. Naghang kay kapinak.
Layuhan na. Mahal ra ba jud kadto ni ngani? Mahal. Jadi ang resulta sa ECG. Gi-ECG ko kay ningon man ko nga mag-isod ko og kanang sakit ang mga karawasan ba. madagan di eh. Natanon na bag ECG ra ba? mahal bitaw. Jagang ECG okay ra ko ang pag ginawa. ECG jang X-ray next week pa makuha. Cholesterol na 187 ya. Kani siyang tulo na. Pwede rin na ito i-order sa Shopee di ay. Machine? Pwede man. Mura siyang mga machine ra pero Glucose test ka na naman tusto kon diri kanin kasara ni iana ang kasara ni gitusok pero tulo ka book testing ang yang mo gani. Salamat kado sa LGU na mas uslog guys kanang naka-libre check up ko. Sa ano? Yan ay mga resita na. Di mo nabasa? Basa man. Subic acid. 1 tab ano. Once a day. Na po ka vitamins. Diya guys, kalit og hatag na si Ma'am Bitani diya sa Germany. Daghang kadto salamat. Salamat kadto Ma'am Bitani kay sa imong gihatag makapagupit ko hanggang may pataran niyang buhok. Kay hapit na ko mulig buhol diya murag kitag-tab-tab man niyang buhok guys kay ako lagi gagupit-gupit diya sa ning gipaadyo. Diya agbayad dari sa ganahan magpagupit, 70 pesos ra ang pagpagupit. Salamat day ko na rin sa nagupit si Ramil Boscato. Mga suki na rin diyang mga taga-tanawan na po guys kay Adonis na mugupit. Kaya na forma-forma na dyan guys. Di nakajubog at paminaw nagahang uba nga. Kanang komportable na ko nga. Di na muragi agihan og suso. Ito salamat kadyo Ma'am Bitani kanang kalit-kalit sa panghatag guys dya. Po itong isip guys para makapamasahe ko uling buhol. Dya. Salamat kadyo kahang voice message ni guys kay Nai Sounds. Bye. Wala mi sumba di ay. Salamat kadyo Ma'am Bitani kay makapalit ko og 25 kilos nga rice kanang maadyo jud kadyo ang Ginoo mo tan-aw guys kay bawo di siya nga mauli ay kog buhol dya. Nagrat ko kay nagsint lagi si Ma'am Bitani galit. Wala nga naman ma'am nga na pa jud ko guys dya. Basta kay jare kuno kung tagaan kay ganahan ni kuno siya na kay kugihan kuno kay ko sa tanan. Muras lag si Ma'am Bisminda guys. Kanang salamat kadyo sa inyong paglab na Ma'am Bitani ug Ma'am Bisminda. Ug sa katong ubang mga viewers na nga gi-share na salamat gid kadyo inyong tanan. Di naman mo matagsa-tagsa guys kay daghan naman kadyo mo dya. Salamat gid kadyo sa mga grasya nga inyong gi-share namo ang Ginoo ra mo boss sa inyong pagka maadyo namo. Kuan 25 kilos kay arong inaguli nagbuhol na sila bugas dari. May butang oh. Salamat kadyo sa imuhang. Diya na lang o diha mas gilid. Napa may bugas dito. Gudan ni na paborito ni Florami. Ni paborito po ni San Danton guys na. Mga puwa nga isda. Hani sang butangan og okra. Sang butangan ni sa okra kay Jara na sa kaprisko kay igagaw ni Papa Edi na nagat man sa sunod adlaw managat na kuno sa Papa Edi. Diyan ang greedy ag izahang mga panagat ba. Diya og di kuan bawa dagdagat guys mo pujob ko sa among igamiton nag life jacket nga gihatag ni Ma'am Bisminda. Salamat kadto Ma'am Bisminda nag-unan lang tag isda. Diya mag-overtime ron og himo guys kindi. Diya guys habang nagtunaw kog harina guys pakulo po ko dari tubig kay usa na to lunod ang all purpose nga harina ba so, bukawon sa nato ng tubig overtime mi dari himo diya kanis diya salad buko salad so wala sa ice cream ang das ni ko nag overtime mi ukuan kanis diya Diya guys kay duha man ka kaldero gahang nahimo ag sa kaldero may among nabalot kay ag isa ugma naman na baluton guys kay nahudtan ko og wrapper so 70 kapin na rin among hang nabalot karon so madon ni guys ug mugahay ni hanis ang isuroy ugma kuhon napunta
Lamikado sis Jackie o. Sis Ansan Blanton tanawa. Yung mga paboritong isda. Paborito po ni Florami. Aranis ng kaprisko. Gimingaw kong kristil guys. Kay paborito na po ni kristil. Bagong kuha dyan ni siya. Ang ipabumbawan na kuhaan. Ang paborito po ni Ansan Blanton no. Bawa mo kaon baka dani si Ma'am Bisminda. Puhon mo wari ka din Ma'am Bisminda mag mingwit tag nga ni.